It's greetings time! Ito na mga nag-greet sa ating ABS-CBN mobile number with the hashtag greetings. Good evening, Master Popi. I love you, Momo. Secret admirers. Dagan ng secret. May malang ani kay wo kabalog lalaki ba or babae? Basin ulit tao sa una dalaga na ruan. Ay! Si managot jud kayo ni kakaibe, babantay lang gid mo. Okay ra na mag-regards kay di man sa ko mo rebound. Pag I love you mo, I love you to ko pero kuan lang kanang ang level kay marag kuan lang siya 1. Siyempre ana man gyud na no. Bita, salamat sa inyong support ha kanang mga sigig-ingon sigig-ingon og kanang admirer daw pero sige na lang mo kuan na lang ko sa inyong mga paasa nga mga statement. Uso na pag yung paasa karon. Okay, greet po pala ako sa fiancé ko na si Ken Paul Madrid. Opo, kami na. La! Di niya alam. Hoy! Di man day alam. Yemi po pala from Bukidnon. God bless you po. Salamat din po. Greetings! Hello, Master Popi. Si Fyra di Aini. Greet lang ko sa tanan ako silingan diri sa barangay San Martin nga naminaw ron. Hi din ko kang Edsel Ray Castrones og sa akong soon-to BX crush nga si Frank Nico. Hapit na jud ko makamove on niya. Loy kayo siya kay iya ra kong gisayangan. Wa ko'y L. Ngano mag-crush man gid mo diha sa taong mga paasa. Ay. Char lang. Bitaw. Mayroon ng crush, okay ra na eh. Greetings, mayong gabi. Graciela ni Master Popi, greet lang ko. Yang silingan na po doon. Greet lang ko sa akong uyab diha nga naminaw. Karon si Oleg Mabanaw sa akong best enemy Fire Alfitching. Regards po ko sa mga taga San Martins, Cabana family sa tanan naminaw karon sa Villanueva. Gracie forever. Bye forever. Dying. Undangin na yung mga forever. Charla. Na forever pag magtuo ka, ha? Greetings! Greet ko sa tanan taga Merayan, especially sa Besto and Lagilay family. Happy birthday kang Yanyan Dinasia or Dinasia. Nga, Dinasya? Nga wala nang invite. Regards dahin ko kang Clayty, may nga walay uyab. Hi po dahin ko kang Seaweed Brain. Nga paasa kaayo. Seaweed Brain, ba't ganon? Gerald ni from Ryan City. Greetings! Greet lang ko sa Taladro family o sa Esto family. Greet lang ko sa akong kaugalingon kay gihilantan ko Master Mark Lorena di Aine from Libertad. Mark, drink plenty of water. You need a glass of water. Greet lang ko sa kang Maria Desiree Ann Mabaw na nasa heaven. May you rest in peace, Bessie, cousin. I love you forever. I'm so sorry I forgot your death anniversary. Don't worry, I'll pray for you always. Root of Opal. Greetings, Master. Greet lang ko sa akong uyab karon nga higda-higda daw sa mga nakailan ako. Jovito di ay ni. Jovito! Greetings, si Lalay ni sa Kibaghot, Lagindingan. Hi ko sa akong honey nga nag-work sa Puerto. O sa ako anak nga sayo kay natulog. Good night, Lex. O sa mga Milalos family, Busbos, Jariolne. Jariolne. O sa Lumod family. Hariolne day. Sorry. Sinsya na gid mo ba kay dili ko pamilyar sa uban ng mga apelyido ha. Greetings. Greet lang ko sa tanang taga Baikingon, labi na sa si Romy John Yanez. Koy Mix og DJ Kent. Banjan di ay ni Master. Unsa to pag-subscribe tong new live nimo? Punta kayo sa YouTube ninyo, sa mga apps kung namoy apps diha. Kailangan mo login sa inyong YouTube gamit ang inyong Google or Gmail, no? Para murag na amoy account sa YouTube, no? So, dapat na kay account para makasubscribe ka. I-search din mo sa YouTube ang Master Popi.
And then, pag makita na ko ninyo or makita ko ninyong channel na ko dito, i-check ang channel nga Master Popi and then i-subscribe dito. Sa mga videos po na i-subscribe dito sa akong na-subscribe button diya sa ubos. Ubos sa video, tanawa gaya na. Pukulor pula. Muna siya ang pag-subscribe. Para kung nakoy update, makita din niyo diretso. Greet ko sa akong self nga naminaw sa gwapo na DJ. Ay, lagi ba kayo makasmile ko? Ani. Master Pogi, Master Popi. Dili man ko Pogi. Lamion lang. Si Papa Hardy ay ni sa na always naminaw sa MOR. Di ay itong ako da itong umaasa, nasaktan, o gigutom. Ay, salamat sa pagbasa, gwapong Master Popi. Brad, di tayo talo, Brad. Grabe kayo siya kayo, mag-ingit siya, gwapo, bahala siya, kuan. Sorry dili ko gwapo. Lamion lang yun ko. Hashtag greetings, great lang ko. Excuse me, wait lang ha. Muning mga kwanda ni ha. Kanang great gani. G-R-E-E-T ang spelling. So walay A anang great ha. Yan. Sa naminaw karon, pakikuhit lang na be. Butang og great. Great na siya, dili na siya G-R-E-A-T ang inyong mga spelling dani. Ako man ang presidente sa atong universities. Mo. Nga correct spelling ana kay G-R-E-E. Tapos T dayon. Ni G-R kuyam. J-R po na siya. G-R. Kuyam da sa may kuan USTP. Sige pa dayon. Master, greet lang ko sa akong mga amigo nga mutanaw sa among dula karon. Bernard Mercader di ay ni from Carmen. Bernard! Bernard! Spelling. -1 karon. Good evening, Master Popi. Greet lang ko sa akong self nga naminaw karon og sa mga kauban ako karon nga sila Baby Psyche, Batchay, Pau-Pau, Ate Mags, sa akong kuya Alvin. Greet lang pod ko sa tanang mga Alsola family, Nakasabog family ug sa mga taga mining area, Gango, Libuna, Bukidnon nga naminaw karon. Annie V. Alsola here from mining area. Thank you and God bless. More greetings. Hi, Master Popi. Greet lang ko sa akong boss friend na gwapo. Boss, sorry na di ay boss ha. Amping, God bless. Kinsa man ka. Wala nagpaila. Greetings. Greet ko sa akong classmate na sa electronics og sa akong na si Sir Lori og sa akong instructor si Sir Asenas. Naglaag kagahapon sa among balay na wala gisaba na ulaw gyud ko kay wala na mo nalimpyuan among balay. Si Manelin Katemprato ni Master Popi, salamat sa pagbasa. Oy, magpag-greet day dia ang CDR King Veles diha. Wala man ko nagkuhan sa inyong name be kay wala man mo ni text karon be lagi gihatangan taw mong number sa MOR. Ant Eater, Master Popi, putot o Vindagni. Greetings mga god. Good evening, Master Popi. Chameleon ang answer. Eto na ang tanong. Ang tanong. Ang tanong natin mga pamilya. Unsa nga country aside sa Colombia ang pinakadaghan nga Hello? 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 What's your name? Ano man ang question ba? Ispangta mo karo. Sa nga country aside sa Colombia ang pinaka Hello? Hello? Hello, what's your name? Ay. Ay, mani mong signal.
Unsa nga country aside sa Colombia ang pinakadaghan mo produce og kape? Nag-start ka na og letter B. Ano na yung clue? Hello? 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 Hello. Hello, what's your name? Tata ni, labitad. What? I can understand you. That's your name. Tata is your name. Ah. Where are you from, Tata? What? Where are you from? From Baongon. You're from Buongan. Tata, are you married already? Yes. How's your married life? How's your married life? Fine. How fine is it? What do you do for your wife and your children? I'm very... Lahutay ka pag English ba? Mga bright ra ba na mga bright. Ano na ang pagka-bright diha? Talang, tapa doon sa bright. Ayan. Dapat lang na tigkopya lugar. Oh no! Sige ta. Oh, Taga-asa kay ka gani? Baongon. Bangon. Imong mga kuan ni mga tagna dani mi. Brazil. Ha? Brazil. Muni siya ang country nga aside sa Colombia ang pinaka-largest producer of coffee? Oh, Letter B. Brazil. Brazil. Is correct. Diha. Oh, tapad-tapad lang basta English pero pag geography Brazil. Tata. Mga bright na mo abay nimo. Dili, ako tuwabay sa bright. Ayay, dili man kay basta general knowledge man ikaw man ang pinaka-bright. Basta way up. Okay kayo, correct ka. Ta. Brand, my way. May, pag sure ba, basin bunon ta na ni sa studio ba? Sure. Tara ni, oh, so na mo. Closer? Naman sa my way daning limp biscuit. Ikaw. Ha, ikaw? Oh. Ako imong i-request. Ano ko diha? Bayeng Constantino. Oh. Yeah. Friends na o mga batos nimo diha. Tata, go. Oh, i-greet na ko si Sya. Jig. Si Jared. Si Bansen o si Ivan nga nasa daw. That's it. Oh, moro na. Aba, grabe ko. Dapat kasi yung pag-answer Permi ha. Correct lagi ka Permi ba? Grabe nagig ka ba? Birthday nagig kay kastanan ba? Kaya marag always makaka-correct. Master Popi. Ay, sa lagma pag ideya. Unsa pag ideya ko mananiod ha? Ako ni si Tiat, basta sa lagma. Ba? Ano na lang siguro. Pagiyungan. Thank you, ta. Thank you. Ay, ta. Brazil ko ani siya. Ang pinakasikat nga apelyido sa Brazil, kablo ka unsa? Sa Brazil? Oh, sa Brazil, pinakasikat nga apelyido dito. Pamang kabalo. Silva. Silva ang pinakasikat dito. Dagang kina sila igagaw dito. Okay, Portuguese man na siya nga country. Oo, Portugal. Unya, kani siyang Brazil. Kaning, kuan man gud ni siya, kaning sikat ang mga Silva family dito kay kasagara man gud mga Portuguese man gud ang nag-colonize nila ana sa una. Oh. O sa na-capture sila from the West African coast and taken to Brazil. Kaning ilang mga clan. So dito sila nipaingon sa Brazil. Kanya dito sila nagtudlo sa mga plantation. Kaning mga Silva nga grupo. Di ba ang Brazil sikat kay ilang soccer team diha? Ah? Brazil soccer team. Di ba? Pinakasikat na siya, pinakadakog statistics no, di ba? FIFA World Cup always na sila makadaog, di ba?
Mao. Ikalima na sila nakadaog. 1958, 1962, 1970, 2002. Na sila makadaog balik. Pero kabulo baka nga, dili lang soccer ang pinakasikat dito sa Brazil nga sports. Wala. Kabulo ka unsay sunod nga sikat. Unsa nga sports sa imong tanaw? Sport. Soccer. No. Soccer lagi ang pinakauna. Ang ikaduha? Basketball. No, it's volleyball. Volleyball. Pero sa kumuadto kag Brazil, puhon-puhon na, makauban ka na ako. Kung mga kuan na siguro after Holy Week na. Oh no! Dito tag Brazil, no? Ayaw ka kurat kay dito sa Brazil pwede kakisan sa mga wala nimo kaila. Lang lagi, basin lalaki ang mukisa ako, di ko ganahan. May medyo, sige na lang. Mo pa na ilang kwan, culture. Oo, muna ilang culture. So, okay ra dito. Socially accepted na siya dito mag-kiss. Australia may ang capital diyan na ba? Pero ayaw ka surprise ha kung kisan ka dito, basin malaparuhan nimo ang babae ba? Ayaw. Basag di lang kay ilan man ang kalipay. Ay lang pa kita sa iyong mga asawa. Ay lang kay basig ikaw po ng malapahan. Salamat ha. Sige, Ito na. salamat. Ito na ang gi-request sa iyong mga asawa oh.